Nagbangutan o gikundina sa kapin kun kulang 200 ka mga kani NPA ug supporters nga nagpahigayon og peace rally sa Kidapawan City batok sa kalihukang komunista. Mga miyembro sila sa IP ug mag-uuma nga naluoy sa kamatayon sa opisyal sa NPA nga si Ezekiel Daguman nga napatay sa engkwentro tali sa sundalo sa lungsod sa Maragusan niadtong Marso 27, 2022. Duha pa ka kauban ni Daguman ang namatay niadtong higayuna. Sumala sa mga nagrally, dili kini angay mihaguman ni Daguman nga giingong biktima sa pagpanglinlang sa NPA sanglit usa ka mag-uuma ang namatay. Nagkahiusa ang 72nd IB ug kanhi NPA aron hatagan ang pamilya ni Daguman og disenteng lubong. Dili buot sa mga sundalo nga makapurma og balik ang NPA sa mga bukid ug makarekrut og mga inosente pinaagi sa pagpahigayon og pulong-pulong ug pagpahibalo sa nahimong kaayuhan sa gobyerno sa mga nasurrender nga mga NPA. Padayon ang panawagan ni Lieutenant Colonel Jose Rigunay Jr., ang commanding officer sa 72nd IB, sa mga naapa sa kalihukan nga malinawong musurrender na lang og balik sa sabakan sa balaod ug dawaton ang mga programa sa inisyatibo sa kalinaw sa gobyerno. Ang aktibidad sa ilang panagiusa sa panawagan ng gustisya sa kamatayon ni Daguman gipahigayon sa Kidapawan City, North Cotabato kagahapon Abril 3. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.